So sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukin tigpaminaw, nining handumanan sa usakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Emil. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Please forgive me. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka silahis nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Emil. Oh, Dana, anak. Kumusta naman imong pagtuon? Okay naman pa. Gamay na lang kung antuson og graduate na ko. Mao ba? Namay noon. Pa, Ngano? mananghid unta ko nimo. Unsa man na? Pwede ba na akong dadon din sa ato sa Jerome? Aron ako mapaila-ila ninyo? Jerome. Uyab niya. Mag-usa naman da ko na sila kabuan. Uy, unsa gud eh? Kung mo nadadaan na din sa ato, aron may laila na mo ni mama mo. Iyas pa. Pa Emil, Masusan, si Jerome day akong uyab. Jerome, akong parents. Nice meeting you, Tito. Nice meeting you too, iho. Unsa na mga graduha ron dong? Second year college na, sir. Same course namin ni Dana. O, usa ko ka working student. Oy, mao ba? Working student. Yes, sir. Gamay pa kay ko sa diyang namatay si Papa. Unya, upat mi kabuok man nagsuon. Si Mama pod, way regular nga trabaho. Sideline lang. Mao ba? Mao ni reason kung ano nakagusto ko ni Jerome pa. Kay bisag daghan og hindrance ang pagtuon pero nipadayon gihapon siya ug nagkugi. Aron lang matuman yung pangandoy nga makahuman gid siya. Well, saludo ko ni mo anak tangan. Basta kay isa lang nako nga di gini mo pasakitan ang akong anak. Nakasabot. Yes, sir. Day, basin dugay ko mauli og ma, ha? Ayon lang ko pabuta ninyo panihapon. Dagan ko kinahanglan nga tiwas sa opisina. Nakoy giapas nga deadline. Nahala, sige. Pukaw wala ko kung moabot na kahain ka sugutumon ka aron mainit na ko ang sudan. Ayon na panuna na. Kapag gusgos. Sige. Ikaw, good. Kla, naanarin ka ng imong pasangil sa misis nga mag-overtime ka sa trabaho. Pero di ay, wala siya mahibaw nga ni balik ka sa pagkasilahis. Amot ba? Bisa ko saan nagpupuguno. Nagyos siya sa tulo. Oh, bisa lang ikatingagod. You know, naibawan mang daan yung misis sa una. Sa pagkasal nga, silahis yung ka, di ba? Pero kinisaan magkaniya silang imong siyang ipagkaslan nga mag-usap na ka. So, nagtuo siya nga at niundang na ka. Di sa kumagunahon na karon. Ang akong gustong mahitabo nga mahatagan ako og kagawasan ng lawas ng panginahanglan ako karon. Wow kayo na. Ay kabala ka. Nako'y bagong bagets. Gikunta ka tulad kong daan nga mag-ready na aning orasa. Aron di kasong oras. O sa hotel ang mag-apot. Taon na sad nga wag ko makagamit og lalaki. Gimingaw na kay ko. Sod lang. Hi, sir. Jerome, ikaw?
Recorded by X Thunder Gaming. Tito Emil? Ginoo ko. Tito, unsay buot ipasabutan eh. Ayaw kong pangutana, ana. Ikaw mo'y angay na kong pangutanon unsay but pasabot ni mo ani. Nagbinuang ka rin sa kong anak. Tito, wa ko'y gilimod ninyo sa akong kahimtang. Mas dali kong magkwarta ni. Nini pagi ha. Di ko kinahanglan muundang sa akong pagswil ha. Gani, makasuporta pa ko sa akong mga manghod sa ilang mga panginahanglan. Di ko ani. Tito, una-una na lang. Makahatag to sa usag-usag sa atong mga panginahanglan. For sure, wag din mahibaw ang imong pamilya, bahay na ni, di ba? Mawang ipadayon na lang ni. Wala lang mahibaw ni, gawas na nato. Jerome. Isahan ako. Satisfied ka. Basta hatagin ako sa akong bayad. Jerome. Dong, o ako makapantay sa oras sa imong pag-uli. Oh, wa na lang ti ka pukawa kay nahinanog na kapagayo sa dihang nabot ko. Today, gusto ko mapahuway tibuok adlaw ron. Kapoy kay kong lawas. Sige. Pukawan na lang yati kainigting kauna. Ayaw. Mubangon ako kung gutumon ko. Nahala, sige. Ikaw, good. Naunsaman ko. Di mawas kung manahuna ang naitabo na mo ni Jerome gabi. Lahi ito siya. Lahi nga satisfaction niyang nahatag ako. Ay, kakapis kong lawas. Mapahuwayon ako. Sayas naman di ay. Tas-tas kong pahuway ron na. Mubangon na kami. Kaya murag gutom naman. Nagdago pizza, tita. Para ninyo ni Tito. Ay, naunsa na gasto-gasto pamanggid ka nga na may pagkaon din sa bay. Ako bitaw siyang giingnan, ma. Ganahan magkit siya nga na edad on din hikay. Maikog daw siya niya ni Papa. Usay na. Oh, hi Tito. Oh, Jerome. Pa, nagdaog pizza si Jerome para niyo ni Mama. Kaon, Tito. Nahibaw kong gigutom na ka. Ingon magod si tita nga tibok adlaw ko nung ka natuog. Kapoy day kayo ka, Tito? Kuwan. Kapoy yung tuod ko kay daghan kong trabaho nga gitiwas sa opisina gapon. O day. Sige na, Tito. Kaon na. Unsa? Uyab si mong anak ang boylet? O lagi. Hala no. Kada kung sa ka nahimon mo si mong anak, uy, Emil. Pero, abali mo, sa tinuod lang, wa ko magkasabot sa kong kaugalingon. Sukad lang nga nahitabo mi ni Jerome. Di na siya mawas kung una-una. Oh, Murag halos kada gabi, magpangitan ko niya. Emil. Abi na ko, di na ni Mausman. Tito. Mabuang ko ni mo, Jerome. Ikaw rin nakapabuang na kong sama, ani. Di na ka mawas kung una-una. Usapay gibuhat ni mo na ko. Wara. Di lang ko gusto nga mausay kang imong gibayan ako. Gusto ko nga maayong akong serbisyo diyan niyo. Jerome. Ito, Emil. Tito Emil, si Nana nagduda na ba na ako? Sa ibot mo ipasabot. One but kayo time niya. Straight na ba itang magsigkita? Ay, sige lang. Higkabalak ka.
Pag-amping lang yun kay mag-amping sa ko. Oh, si Susan. Ganiha pa mo ni siya sige tawag. Nano magka... Hello, Susan. Emil, apas ang imong anak. Gikantong nanawag na ako nga naghilak. Nagbinuang ko no sa Jerome niya. Unsa? Sige. Akong tawagan. Bye. Jerome, baka ka masuntis kong anak din eh. Ito? Wa man. Akong gisiguro nga, way makakita na ko. Mato ni Susan, naghila ko nung nanawag niya kay binuangan ko nimo. Oh, unsa tito? Mato ni ko. Patiksa na niya, tika. Kung kano sa kasunod nga makikita nimo. Ha? Sige, bye. Ay. Pa, Emil? Dana. Kamu may kauban ni Jerome diya sa kwarto? Ito, imong wallet na... Ito na. Oh, si Buti pa sa butani. Dana. Mamaulit ka. Ato ta sa ato magsulti. Nga naman pa! Narigigitago naman ni Mama bahin si mapagkatao? O sabay na hitabo. Masabtan ko ninyo kung ngalong ka mo naman inoy naglalis din his ato ron. Si Papa, Ma. Siya ang kabit ni Jerome. Emil, tinuod pa ni, ha? Susan, pasilo ako ninyo. Huwag ko kinituyo ah. May baon na kang daan sa kong pagkatao. Pero api pa na akong nag-usap ka na. Mosay akong pagtuong nga kaya na ako siyang wandon. Pero, Susan, niya na siya sa kong dugo. Di na siya mawa na ako. Sa sige na kong pugong, mas musamot kong giganahan. Pasilo ako ninyo. Pero panganong si Jerome man? Sa kadagang lalaki, ganong ako pa mag-yung imong napili nga pasakitan. Ganun man pa. Anak, pasilo ako. Pasaylo, apat ko pa. Pero walang dili pa na ko kaya sa pagkakaroon. Sakit kayo imong nabuhat, Ma. Huwag ka butangas kasakit. Emil, sa pila kay gayong gipasaylo tika o gisabot tika. Karon mo nagdili na ako kaya. Mahal tika pero doon ay limitasyon ang akong pagmahal, Emil. Dili pwede nga magsigi kong pasaylo ni mo niya magpakasa na sa kagbalik. Sorry, Emil. Mubiya ko din og dadon ko ang atong anak. Susan. Grabe ang akong pagmahay sa akong nabuhat. Pero tao ra ko. Di ko perpekto. Daghan kog mga sayop ug hangtod karon. Gikat-unan pa nako sa akong kaugalingon kung unsaon nga mahimo kong saktong padre di pamilya sa akong anak. Ingon man sa akong asawa. Ug gusto ko nga andam nako sa akong kaugalingon nga di na gyud magbuhat og sayop. Inigkuha na kong balik nila. Dinilang ko. Daghang salamat, Arimen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Emil nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit kadaghan, please forgive me. Please forgive me, oh, tsunami. Ang mga kaagi gibatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusab mga higala mga sukin di paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papana sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon,
Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. May ngalo ka ninyong tanan nga mga sukid ti paminaw. Nining handumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kagi. Ako si Dave. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Imahe. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kaniyo sa kalalaki nga nagpayo sa Cebu City. Ang tumatatampo, nagdasingan nga, Dave. Muli ka tuburan? Oh, Dave. Pero nga naman, okay mo tingalita din sa syudad, di ba? Dave, unsa pa? Giingnan ti ka nga namatay ang akong papa. Akong mama na rin nahabilin dito. Di na ko siya pwedeng pasagdan. Wala ilay makabantay dito. Na ako'y mga paryente dito. Pero di na ko pwedeng isalig si mama sa laing tao. Ako mo iyang anak. Sorry, Ros. Nakalitan lang ko. Di lang ko gusto nga mubiya ka din eh. Uban na lang ka na ako. Pero Ros, niya kiniya akong trabaho. Wa ko'y mahimo ko na ko dito. Sumusugot ka nga magalagyo da ita. Pasensya na, Ros. Di ko mubiyas kong trabaho din eh. Bisag unsay mahitabo. Mauding magulaan nun ka kay ibiyaan kang Ros. Mahal ka na ko si Ros, bay. Una ibiyaan naman ka. Ako ba ni mo? Ingaway mo kaugalingon eh. Sige na niya. Magpasalamat na ka kay wa mo maminyo. Napakay kagawasan nga maglingaw-lingaw. Bay, Ako yung ginalan ko. asam ta? Magpaayo ko sa akong cellphone. Dahil milit. Ayaw ka rin akong cellphone, be. Guba man. Nikalit naman eh. Ikaw man ko din ni uy, Jago. Ah, sige naman lang ni kaguba imong cellphone. Ilising nagbago, uy. Nga, wapay kailis, oy. Today, Milit, naila mo sa kong amigo, si Dave. By Dave, si Milit akong amiga din sa cellphone repair shop. Hi. Hello. No, namuha lagi ka bay. Gikilig ka bay. Ay, amaw. Pasensya na ka ng imong amigo ha, Milit. Sungugan kayo. Ikaw girang na timingan. Naanad na ko anak niya, uy. Thank you ha nga nisigot ka nga buban ako karon. Day off man sa nako. Okay lingaw. Maong niuban ko. Tuod, kumusta naman ka? Ha? Gisultihan mo ko ni Jago Bynes na hitabo si imong kaipon, good? Tinuod nga, gibiyaan ka niya? O lagi. Kinahalan niyang ubanan niya ang iyang inahan sa probinsya kay namatay mo niyang papa. O wanay kauban. Maupa? Di na tapos isgot niya ay. Ang isgutan na lang na to, mo nga kita. Ha? Kung manghuyag po ni mo, Milit, doon na po ko'y chance. Dave, ako sa nanguna-una ha. Murag, dali raman kaayo niya. Presko pa kayo nahitabo ni mo og sa imong ex. Sige, okay na. Andam ko magpabot. Niya, saan naman? Wapabaghapon ka maluin ako? Sige na lang, Kwet. Sige na lang, good. Gisugot na ti ka. Yes! Thank you, Milit. Salamat ka mo kong gisugot. Mag-ipon ta? Ore, taon-taon naman ta. Mag-ipon lang ta. Sige, ikay bahala.
Dong, mabdos na ko. Inood? Sa ato pa, amahan ako. Oo, Dong. Recorded by X Thunder Gaming. Kung mo na day, magpakasal na lang ta sa di pa mo dako ang muntian. Tinuod ka? Pakaslan ko nimo? Oo, bisag sa uwas lang god. Ang importante nga magkasal ta sa di pa ka manganak. Sige, Dong. Oh, day. Ikaw na ibalas ng anak ha. Trabaho na ko. Sige, Dong. Amping, ha? Bay, ka. Na inibalik din sa syudad. Ha? Kisa man? Si Rose. Ni ano yung siya pag-birthday ni Kira, pagusang adlaw. Tinood ka? O lagi. Pero mausa lagi, ibalik na sa dayon sa probinsya. Duda ko. Naibaw na to nga may anak ka o naminyo na sa ka. Maong, ibalik na yun siya sa probinsya. Bay, Oy, taba. Kuan, ay kung nabay nga interesado pa kaniya. Bay, minyo na ba yung milit ha? bay. Ayaw na yung taon, bagay. Kay nahimutang na ka. Minyo na ka, ug naanasad mo yung anak. Maluwin taon kang milit. Ngano nag-impake man ka, Dong? Muli ko sa mo, day. Taw-taod na sad nga, huwag ko makauli sa mo. Nganong kalit man tayo? Lagi, nalimot ko nga ni-file man akong leave ron. Mupauli lang ko, aron akong masulit. Anugon man bod. Dili ko ni mo kuyugon. Aron makita sa nako sila? Ayaw na. Nakitrabaho din eh. Usapa, usaro kadlaw dito. Mubalik ka rin ko. Mao ba? Nala, sige. Amping, Dong. Ikaw? Ngano ni Aka? Rose, nakasulti na ko nga dibalik ko no ka sa syudad. Ug nilir sa kadayon. Tungod ba kinahibaw ka nga naminyo na ko ug may anak na? Mahimo ba, Dave? Humanata. Ayaw na kong sa muka pa. Pero mahal paghihapon ka. Nabuang na ka? May asawa ka. Pamilyado ka. Sulti hikos tinuod, mahal pa baghihapon ko nimo. Ang kunon ko. Oo, Dave. Kung mo na magbalik ta. Nagkadungo kasi mo mga gipanulti. Human ko ni mo pasakiti og maayo karon imo na sa kong gamiton. Rose, ikaw ang nibiya nako. Tungod kay wa ko'y laing choice. Usa may mahimo nako. Inahan ako ang naginahanglan nako. Nagpaabot ko ni mo atong panahon na pero wag gyud ka mosunod nako. Nasakitan kay ko sa imong gibuhat ato, Dave. Kung ako lang ikabalik to mga orasa, unta ni uban na lang ko nimo. Unta kita pa karon. Pauli na. Palihog lang. Ug ayaw na puni ang kasakit sa kong gibati. Rose.
Dave, saltihi ko's tinuod. Biin magdit kagikan. Dili lagi ko sa probinsya. Di nga naman ta ka. Doon ay nakasulti na ako. Niduaw ko na kasi mong ex sa probinsya, ni Rose. Siya bang imong tuyo si mong pagpauli dito? Milit, Tugani ko's tinuod. oh, Dave, nahibaw kung dili ko mapulihan si Rose diha si mong kasing-kasing. Pero asawa na ko nimo. O hangtod ka na sa kamakinahanglan ako ni anak ko. Hangyo ko lang. Ayaw ko biyahe. Dili na ko kaya kumawa ka na mo si mong anak. Milit. Grabe akong konsensya sa kong asawa. Tuon kay nagpabilin kong puyan gihapon akong kagahapon, uban sa kong ex. Napasakitan hinuon ako siya. Ang punon ko, doon na nagtingali espesyal nga lugar ang akong ex sa akong kasing-kasing, nga dili mawa. Pero karon, naningkamot ko nga gifocus na lang yun akong nahuna sa kong pamilya. Dili na ko kutob, tigang salamat, Arimen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Dave nga taga Cebu City uban sa awit nga iya kipangayo. Awit nga nagulahan imahe. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ug kabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala ag mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong pidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Osaka. I-address lang nining tunamanon handumanan sa Osaka with Carol RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanginaw. Ma, ni ang 5,000? Paraon. pinahalanon ay ma. Mangumpra ka. Tingka. Diin makaani. Ay, nakos na pageant gabi. Uy, maobanak. O niya ikaw na pa'y sobra mo. Ay, kabala ka na ko, ma. Napaki sobra. Sure ka? Basin biya gihurot ni mong hatag tanan, ha? Ma, ay, lagi kabala ka. Ako pa. Ay, salamat, nak. Swerte yun ka ayaw minimo. Welcome, ma. Welcome. Swerte ko taon. Kung wa pa unta na siya magbinayot, kung nagpulis pa unta na siya, mas dako unta na siya mahatag na to. Pa. Naunsa man in taon ka, uy Samuel. Angay gihapon ta magpasalamat sa imong anak. Kay naghuna-huna siya nato. Ma. O, pili ka ba dawat yung papa nga bayot ko, ha? Wa pag yun. Ay, paitan, no, ha? Mas may paday ko kay nadawat ako sa kumagilikanan. Wa man yun problema sa akong mama, day. Akong papa lang yun. O, may noon. At least, makalaban is mama ni mo. Baya. Siga bing mata niya. Excited kayo siya daw sa... Kuan, sinitext niya. Siyempre, ay, si Robert ba yan ni? Robert, pangwartahan naman ka na. Huwag naman sa kuday. Dawat naman ako kay mama gini-rule na itong mga bayot. Basta lang, di lang yun siya manguyabog lang yung bayot. Nagbabayang mo yabon. Ha? Ay, dahil ka dito ha, ang kabaguan. Hello, babe. Ha? Nakay naibgan nga sapatos? Mao ba't? Tagpila
sad. Sige, sige. Magkita taon niya. Ato ng paliton. Oh, lagi. Palitan di ka. Okay, babe. Welcome. See you later. Tana na sad. Ano rin gasto na sad. Paldo sa si Robert Aniba. Ay, ikaw ba? Pasag nilagod ko, day. Kalipay manin ako. Nahala, mawang ka ha. Oh, thank you ba ng sapatos, babe, ha? You're welcome, babe. Oh, today, nami outings kong pamilya. Kailangan kam ko yung saman. Ha? Di pa. Tinotong ako na dumog. Imo kong gipangutan na kung ganahan ba kumuman sa outing sa imong family. O, lagi. Andam na kong ipalayla kanila. Sure ka, babe? O, lagi. Yan saman, di ka ganahan? Oh, kinsa magbayot ang di ganohon nga ipailaila sa pamilya sa iyang uyab. Uy, siyempre ganohon ko, babe. Kana kay gusto kang ipailaila ko nilo. Buti pa sabot na seryoso gid ka na ako. Og dili ko kay kwarta ray apos nimo na ako. Grabe sa ni mo, eh. Nagduda di ka na ko? Sorry, babe. Pero, di lang yun ako malikayon nga mag-una-una og ingon anak. Kaya siyempre, gwapo ba ka niya ako? Di ba ko tinuod ka babae? Babe, ayaw ipakaubos ang imong kaugalingon. Bisan og bayot ka, pero mayam man kang tao. Huwag mo na hinungdan nga nahigugma ko nimo. Robert! Recorded by X Thunder Gaming. Nya, tuosag ka. Ikaw ba? Nga di naman ako na mapasag ng malipay, day. Dala ko gusto nga mulaom ka, Fred. Suma, ikapila na ni mo nga uyab si Robert, Nya, palami na ka istorya, madasa dayong ka. Nya, ang ending, wala nabilin para sa imong kaugalingon. Kaya tua, gihulot na ni mo sa imong laki. O, di ba? Day! Dapat ikaw bahala ko Nala ni mong tanan yung ng life. Na-feel ako, day nga. Lahis Robert. Lahis Robert sa tanan akong nauyam. Oh, maoday ding uyab ni mo, Dong. Hi, tita. Hello. Ikaw di ay mao'y sigig istorya ni Robert nako. Matod ni Robert, buutan ko no ka maong nakagusto gid ko no siya nimo. Mau ba, tita? Ikaw gid, babe. Wow, ako mauwaw. Nanabay ka kasi mong mama. Oh, siyempre, proud ko nimo. Nak, ang akong cellphone ba nga naguba, kanang di nagidmada, natagak mong di pagkagabi Bisag unsaon akong di namang yun musiga. Mao ba, ma? Uwa pa rin kwarta nga ikapalit nimo bago mada. Ako na lang palit mo bago, tita. Ha? Tinuod? Lagi. Na may daghang brand new nga. Di na kaabot og 10K. Hala ka dindot kun matinuod, kun tinuod gyud nimo. Salamat kaayo kun mauna ha. You're welcome, tita. Babe, thank you kay ani, ha? Malipag ito sa mama, ani. Ang aniyang bagong cellphone nga ipalitin mo. Way sa pa yan, babe. Uy, deserve sa na ni tita kay buotan man siya. Huwag labaw sa tanan. Dako ko pasalamat niya, babe, nga. Gipanganak ka niyo. Ikaw yun. So, babe, unan ko nimo, ha? Dahil na lang nga jeep nga itong sakyan aron mahatag ni mama ni. Kaning mong gipalit na cellphone. Ha? Di lang ko ni mo ihatod, babe. Babe, traffic kayo. Nya, si mama na ibaw na ka. Excited ka ito. Ga-expect to siya nga karong adlaw gini mo siya palitan, di ba? Sige. Regards lang ko ni tita, babe, ha? Sure, babe. Ang pings paguli, ha? Oh, babe. Ikaw po na. Babe, kining pwede kong makahuwa ng kwarta?
Pira man, babe. Bisag 5K lang gud. Ako tang ihatag ni Papa. Namrahig magulog bagong sapatos para basketball niya. Niya, wa pa mo ko'y ikahatag kay... Wa pa mo ko'y trabaho. Mao ba? Sige, babe. Wala problema. Yes. Thank you kay Bib, ha? Swerte yung kay kunimo. Hala no, sa una, sa iyong mga ex, sila mga ayo. Nya karon bagon mong uyab, ang tibok pamilya, may mong atagan, we. So, ginakala. Day, nawat ko nila. Imagine, bayot ko pero welcome kay ko silang family. O gidawat ko nilang uyab silang anak. Isa may makabalibad kung doon na sila ihang nyo. Uy. Ay, amot-imot si kayo, we. Ay, pamilya, lagod. Bisang bayot ta ba? Pagbilin si gamay para sa imong kaulingon, we. Ayaw ihurot. Day. Nak, pwede mamarayg. Ay, wa naman ko'y pang-maintenance good. Basi naa ka diha. Alam mo, kuan, wala naman ko'y kwarta gid. Uy, layo pa kong sunod sweldo. Ay napagsaligan ng anak nimo. Kay klaro kayo. Mao nga, wa na sa ikahatag na nimo kay iyan ang gigasto sing laki. Hoy, sugod karon ha. Ayaw na paglaom anang anak nimo kay mas importante niya ang laki kay nato ngayang pamilya. Nasakitan kay ko istorya ni Papa. Karon gani ko ni baliban ni Mama. Mura man og wag yun ko'y natabang sa bahay. Init gid ang iyang dugo na ako bisan unsaon. Nabagas Robert din sila, no? Gusto lang ko na kay istorya ron. Sakit kayo kong dugan. Tita, na si Robert? Chikay, ikaw? Niya ka? Tita. Wa ko ka-text ni Robert nga mo anihi ko kay nagdali man gud ko. Gamay na lang ito paabotan og mga anak na ko. Mamahanikit ka. Excited na kay ko. Robert? Unsay pasabot ini? Chikay, Kinsa nin bayana? Ang ganong mablos na siya? Chikay, nganong miyan himang ka nga magpahibaw na ko. Haron sa? Ang naman kumapahibaw ni mo. Aron makapadayon kasi mong pagpamakak na ako. Chikay, ayaw pag kita gubot din ha. Di akas amo. Mauwaw ta nga makadungog ang mga silingan. Sa tabat ita? Inyong gikonsenter ang binuhatan sa inyong anak? Pes, ang lagyan mong mauwaw. Oh, Human sa akong mga nahatag ninyo. Mas giuna pa tamo kaysa mismo sa akong pamilya. Unya karon mahibawan na nako nga nakay kabit, Robert. Excuse me? Dili ko kabit. Uyab gyud ko ni Robert og dugay na mi. Og kini akong gimabdos kang Robert ni. Asa may gidahom nimo? Tinuod gyud ka ni Robert? Dili ka makahatag og tinuod nga kalipay oy. Ako rin makahatag niya ana. Mong mahimo ba ayaw pag-assume? Buset ka! Sige, sige! Suway og dapat, kay ako may kontra nimo. Robert! Pahawa na din, pahawa na din mintras makapugong pa ko. Hawa na! Di ko akalain magagawa mo ako. Nag-isa at Nagtuo ko nga nakita na nako nga laki nga tinuoray nga mahigugman ako. Pero wa pa di ay. Sakit lang kaayo kay sasama na mo. Bisan paggihatag na nimo ang tanan, pero di pa na gihapon enough. Di gud mahimong enough. Karon nakaton ako.
Di na ko basta-basta nga musuod og relasyon kay lisod na kong musalig na sa kong balik. Dini na lang kutob. Nagkakasalamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ko mga higalang kaagi ni Chikay nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga naguluhan. Sinaktan ang puso. Sinaktan mo. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusta mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang tumatatampo nagdasangan nga Casey. Ma? Ma, ni anak ko! Murag si mama man ang nagilak. Ma? Oh, ma! Ma, sinihitabo? Anak si Papa ni mo. Gibiyaan na ta niya. Unsa? Na siya inak. Mas gipili niya iyang babae kay nato. Naluoy kay kong mama, best. Sige na naghilak. Lanyo mo ba? Dili gyud ako mapasailos papa sing gibuhat. Dili gyud. Pero best, Papa man gihapon ni mo siya good. Unya kay abi papa nako siya. Doon na siya katungod ko pasakitan mi ni mama. Casey. Kung doon na gani mahitabo ni mama, dili gyud ako si mapasaylo, Amelia. Casey. Ma, kaon na. Ihugo na kaog maayong Gado man, Casey. Asa man ko napita ng sayop sa mong kabinyoon ni Papa ni mo. Dili ka mo isayop, ma. Kung dili si Papa. Ayaw na ang asa ni mo. Wa kay saan ni ma. Sakit, nak. Sakit kaya ang ibuhat ni Papa ni mo na ako. Ma, ayaw pagsultian na. Kaya ra lagi ni nato bisag kita rang duha. Bisag wa na siya. Si Papa tingali ni Muro na. Dali ato na to. Basig di balik na siya. Ha? Ay, ikaw, cute. Daan pa ko. Mubalik na ka din sa bay. Ha? Niya ako. Aron pagkuha sa uban butang nako. Dong. Pa, wala ba kinahabiling gamay kaluoy ni Mama? Nak, I'm sorry. Pero wala ko'y gugma ni mama ni mo. Mas mapasakitan ako siya kung pilion akong magpabili ninyo. Nako pa. Dili ka ba di maluoy nako? Sorry, nak. Bisan pag mupahawa na ko dinhi, pero magpabili na nga kong gugma ni mo. Amahan ko ni mo. Bisag unsay mahitabo, pinanggagyapon ti ka. Unta mo abot ang panahon nga
Mapasaylo ko nimo aning akong nabuhat. Buset! Buset kayo ang babae ni Papa Best! Casey, Kung sa minaan niya nga nakaako pag siya biya na mo ni Mama. Best, tao si Papa nimo. Uy, pepekto nga tao. Magkasa man kitang tanan. Tingali, nahigugma lagi si Papa nimo. Gusto ko mailan ang babae ni Papa. Buhaton ko ang tanan or mailan ako siya. Casey, Recorded by X Thunder Gaming. Si Papa, nanawag ka. Hello? Nak, pauli na yun. Si mama nimo. Oh, ha? Ano pa? Ang sinita mo ni Mama? Wanay panimuot si mama nimo nga naabtan ako sa bahay. May nalanggani kay nadaan ako siya din higdali. Matod sa doktor. Giatake si mama nimo o kung wa pa nako siya madadayon, tingali og wa na siya karon. Unsa? Nak, pasailu ako. Naibaw kong ako'y imong gibasol sa nahitabo sa imong inahan. Pero usbon ko, wala ko tuyo nga pasakitan si mama nimo. Papasaylo lang ti ka pa. Kung imong ipailailan ako ang imong babae. Anak, di pa ko andam. Tingali dili pa karon. Di pa hustong panahon karon aron mahibaw ka. Na ba di hustong panahon para sa mga kabit pa? Casey, Hangtod karon. Wa ko magtuo nga makahimo ka na mo ni Mama Ani. Sakit kayo gibuhat na mo. Ma, nga namang nibiya ka. Mag-usa naman ako, Ani. Nga na padama kasi mong sakit. paduna mong itngi. Mamauli na ta. Ikaw may nakaingot kung ano nawa si Mama pa. Casey. Kung wa pa rin mong ipasakitan si Mama, tingali buhi pa siya karon. Kauban ko pa sa siya hangtod karon. Nak, usbon ko. Pasaylo ako. Kinahanglan kang mupauli sa inyo. Dili ko, lo. Arin ako din hini mo. Kasi, respetuha gyapon sa papa nimo. Nakasaman tuod siya, pero mahal ka niya po. Mahal, lo? O sa klase as pagmahal?
Pagmahal ba na itawag ni mo ng pagpagabit ni Papa? Usa pa, ano mo dapig man kaniyalo? Dapat unta mo dapig ka ni Mama kay anak ni mo siya. Og siyang gipasakit na ni Papa. Siya na lang unta ang nawa, og dili si Mama. Kasi, ayaw pagsultian. Nakasahas papa nimo pero dili niya kagustuhan nga mawaas mama nimo. Giusa ni mas pasiguro, lo. Nga dili ko niya kagustuhan. Huwag kay baho nga nagpag-ulgo lang siya pero ang tinuod. Nalipay siya. Kay libre na sila magbalipayon kauban siyang kabit. Daghan pagkagwa may bawi. Panahon na tingali nga masayod kastanan. Bahin sa unsa, lo. Si Papa email na nimo ang mapaybaw ni Munyana. O ganun masayod ka sa tanan. Pauli sa inyo. O susihang kamaturan. Unsa? Nga nagikulbaan man ko sa gingon ni Lolo nga bahin sa kamatuoran. Nga naman ka. Ni anak ko dool sa amo. Nakulbaan ko. O may bago ko sa reaction ni Casey pananglit may bawo na siya. Ayaw ka bala ka. Ako sa pasabto. Usa pa. Di ka na nako pasagdan. Ni anak ko. Casey? Pa? Amelia? Ikaw ang kabit ni Papa? Casey, pasilo ako. Wala ko tuyo Nahigog malagi to si mong Papa. Kinuo ko. Nak. Hayop mo! Ngayon nakahimong man mo na mo, ani. Ikaw, Amelia, best friend ikang dako, pero ikaw na naman ni traidor naman sa kumama. Ha? Igat ka! Kese, hinahinay si mong baba. Hinahinay pa ang ano? Madutlan pa din mo sa akong ipagstorya nga sakit sa kabaga sa iyo mga naong nga ako magbuhat, ani. Kese, dili tika tinuod nga anak. Unsa? Di ko gusto nga maghuna-huna ka nga gigamit ko ni sa akong pagpagkasa, pero maunay tinuod. Una kong gibudhian ni mama nimo sa among kaminyuon. Og ikaw ang bunga sa iyang pagpakasa. Unsa? Ang kunon ko. Nasakitan gud kayo ko atong tungura, pero tungod sa kong pagbahal sa imong inahan, ako siya gipasaylo. O gidawat tika nga akong anak nga murag yun og ako. Dili. Nganong karon na magkapasulti na ko, ani? Tungod kay nihangyo si mama ni mo na kunak. Nga dili ipasaba ni mo. Pero karon nga dako ka na. May katungod ka ng mahibaw sa tinuod ni mong pagkatao. Kung dili rin ko ni mo, anak, sa ato Ayaw pagkuna-una nga dili ka na ko, anak. Sa ako nang giingon, anak tika. Pinangga tika. O mahal tika, bisan dili kagikan ako. Ang iyo ko lang, nak. Pasaylo ako sa kung nahimong sa. Dili din ako tuyo. Nahigugma lang ko sa imong best friend. Mahal na ko si Amelia. O mahal ko niya. Nasaylo ako pa. Pero dili ko na anak kasi yun nga dawaton ang tanan. Naibaw ko. Naibaw ko na. Andam kong magpaabot ng higayo na basta ayaw lang isirado ang imong hunauna. You sheltered me from harm, kept me alive to me. Sa tinuod lang, wa ko mahibaw sa angay na ko ma-feel. Kana bitong imbis angay ko nga maglagot sa akong papa, pero wa man di ko'y katungod kay bunga ko sa pagpakasa ni mama sa ilang kaminyoon. Gani,
Angay pa ko magpasalamat niya sa iyang pagdawat nako. Ug sa iyang pagmahal nako nga mura gid og iyang anak. Kung doon ang may mas labing apektado, ako kana. Pero gihangad na lang nako sa Ginoo ang tanan. Ang akong giampo na lang gyud karon nga makadawat na sa sitwasyon ug andam nang mopasaylo. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni KC nga tagas Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga naguluhan, Everything I Own. Ang mong kaagi gibata no duwa sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, takang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Lena. Sa di pa nagusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Times of Your Life. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Lupon, Davao Oriental. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Lena. Unsa man ron? Hala, si Papa man ron, ma. Dali, Lena. Atong susihon. Dong? Dong, naunsa ka? Pa, naunsa ka pa. Nga nagluko man kaya sa yuta, Papa. Nabangi ko ninyo kay nahug ko sa sanggutan. Ha? Unsa? Kumusta naman ka pa? Di na ko makahimos pagpananggot na. Kay nabako naman ko. Luuyan ni mo pa, uy. Unya, una tayo makaon ini pa. Ayaw ka bala ka kay kung marang-arang na gani niya kung gibati. At timanuna ko ang akong uma. Bahalag magkamangko paingon sa atong uma. Pa, kanang di na lang ko mo eskwela pa. Mutabang na lang ko ni mo sa atong uma. Dili mahimo. Kinahanglan nga mo eskwela ka gyud. Lana, nakoy good news ni mo. Unsa man na, ma'am? Ikaw ang mo represent para sa declamation contest sa ating section. Kaya ka na nako, ma'am?
Of course, kaya lagi na nimo. Dako kong pagsalig nimo. Congrats, Lana! Ikaw ni Daog! Tinuod ka, ma'am? Oo, Lana! Og lipay kaayo kung ang atong seksyon ay nakadaog. Mao ba? Ikaw din kadaw sa declamation contest. Oo pa, lipay ka ni kaayong akong teacher. Sige kuno, mo tanaw kuno ko kung giyon sa nimo. Ayaw lang pa, uy, kaya ko. Nga mauwaw man ka nga kita raman diris mama nimo ug ang imong manghud. Sige na, tungtong sa kaban kay mo tanaw ko kung giyon sa nimo. Sige na lang, uy. Inani pa ay. Dali ara sa panahon niyo eh. Pila na lang kaadlaw ang akong paabotan, ma. Mo-graduate na kit ka sa high school. Ken, katawag ka sa teacher. Ha? Nga naman? Ang butang, atulan ito. Ma'am? May tuyo ka na ko, ma'am? Yes, Lena. Unsa man na, ma'am? Congratulations kay ikaw ang valedictorian. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Nganong may lakman ka? Ikaw magkahaang valedictorian. Luha ni sa kalipay pa. Kami sa tuod og pobreta. Maglisod ka og trabaho sa atong uma. Naningkamot gihapon ka nga makakaon og maka-eskwela ko. Maluoy ka ni ko nga magtanaw nimo nga magkama nga magpaingon sa atong uma. Ako man ang obligasyon nga magpakaon ninyo. Salamat pa. Na ako'y tinaguan nga gamay nga kwarta. Ako tong ihatag nimo aron nimong ipalit og sinina para sa mong graduation. Salamat pa. Lina, anak. Ay, pasensya na ka, ha? Nga, di na maka-eskwela o college kay di nagutaw na ko kaya na ko eh. Ay, okay ra pa, uy. Nakasabot na gid kaayo ko. Kanang, naanta ko ihangyo ninyo ni mama pa. Oo, unsa man na. Pwede ato lang una ko puyo sa ilang tiya Christina. Kay mo eskwela ko typing dito pa. Oo, sige, ikaw may baw. Walang ibaw eh. Duha na ko katuig din sa ilang tiya Christina. Ay, mananggid ay kung tiya ang mupauli ko sa amo. Kay gibingaw na sa kunilang mamagpapa. Salamat in town kinauli na kanak. Ngano di ay, ma? Nagluya man gud si Papa nimo. O kinahanglan nga may makapuli na ako og bantay ni Papa nimo. Sige, ma. Ako lang bahala ni Papa. Luya ni Papa, uy. Luya yan agad kaayo siya. Uy, mura magkisitok si Papa. Ma! Mama! Lala, nga naman. Dali ragod, ma! Mura man nagkisitok si Papa! Ha? Naunsa si Papa nimo? Gisidok man na siya, ma. Oh. Uy,
Ginoo ko. Ngano di ay ma? Wa naman ni maginawa si Papa nimo. Patay naman eh. Anong imo man minggibiyahan pa? Ano pa? Igo na nak. Wa na tayo mahimo. Ato na lang dawaton. Gawa na ang imong ama. Papa! Ha? Mubakasyon ka og Cotabato? Oh, ma. Maato ko sa tong kaliwat. Kagilaay ko din sa ato, ma, eh. Makahilak ko kung magunahon ako ni Papa nga wa na. Lala, sige. Ikaw ang mag-igo, nak. Ay, pila masad ka kaadlaw dito. Usa ka semana tingali ko dito, ma. Sige. Amping dito, ha? Wali, paano kayo ko? Nga, nibakasyon ka din sa among dapit gaw lina. Ibakasyon ko din ikaw, pawas ka laay ba? Maug yun. Oh, gila na to may bawaan no? Nga, dinhiraday ka maminyo gaw. Sama ka diya gaw, uy. Wana ta kong una-una, uy. Uy, wata may bawo eh. Dagan ba yan kayong mga gwapo din he? Mao ba? Hi, Ads! Ay, dali John. Nakoy palayla ni mo. Mabitaw nga ni Dool ko ninyo. Ay, gusto ko makigila-ila si Mukuyo. Ay, ako rin kaagaw si Lina. Ikaw Lin, si John. Hi, Lynn. Hello. I love you, Lynn. June. Maunay tinuod, Lynn. Una ko palang pagkakita ni mo, nakagusto na ko ni mo. May paglawom ka ko? Prangkahan talang ka, June, ha. Uwa pa ko makasaway og uyap-uyap. Ug wa sa ko'y plano nga mag-uyap-uyap. Ug mapuhin mo paulit ako sa among dapit. Kung anay gud ang imo diri nako, kung desidido gid ka, adto ako sa amo sa Davao Oriental. Kung makatultol ka, aw maayo. Kung mga sawa ka nako, aw mamana sa kunimo. Sige. Sige, Lynn. Sa sunod buwan, buwan ko sa inyong dapit. Dali, panginom sa mo kay init kaayo, dali. Dali, oh. Lena! Dali, ari mo. Ma! Lena! Unsa man, ma? Iyon sa mga kadiha. Nagpainom ko sa mga kanding, ma. Biya isa nagibuhat ni mo, Bekay. May bisita ka. Ha? Kinsa bisita na ako, ma? Ako, Lynn. June, nialaki ka. Nagkadumdum lagi ka din isa. Oo. Why di madumduman labi na kung gugma magsugo. Diba, ningon man kanako nga kung makatultol ko din sa inyo. Andam sa kang mamanan ako. Manang ni ako. Andam na kong mga asawa ni mo, Lynn. Kay love ta kayo ka. June. Good morning, yesterday. You find the memories you left behind. Wa ko magtahom nga tinud-anay ba di ay ang kang June diri nako. O kay nakita man ako nga seryoso siya, nisugot ko nga iyang pangasawon. Wa ko magmahay nga siyang akong giminyuan kay pinangga man ko niya. Karon, 71 anyos na ko ug may duha mi ka anak ug duha usab ang among apo. Dinhi na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka mga hikalang, kaagin ni Lena, nga taga Lupon, Davao Oriental.
Uban sa awit kaya nga pangayo, awit nga daglahan, times of your life. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo, garing, o gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papara, sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaapit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapitaw. Maayong alam kaniyong tanan nga mga suking tipaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Maymay. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. To know I hurt you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? Mo kini usa ka babae nga nagpuyo sa Tagbilaran, Bohol. Ang atong matatampo, nagdas sa nga niya, Maymay. Recorded by X Thunder Gaming. Babe, overtime ko ron. Ayaw na ako kuha din sa trabahoan. Sure ka? Kasi maglisod kagsakay. Ayaw ka bala ka, mag-book ra ko. Okay, kay bala. Ay kalimot sa pag-dinner, ha? Yes, babe. Anhira ko sa office mo kaon. Mangita na ko kasabay na ako. Okay, babe. Amping. Tawagin lang ko kung magkinahanglan ka na ko, okay? Yes, babe. Bye. I love you. I love you too. Kinsa kay pwede na akong ikadungan og kaon, ha? Ako. Dungan tag-dinner. Red? Ganina na ka di, ha? Medyo. Kuan na ba? Busog pa man di ay ko. Sabay na lang ko mukaon. Naglikay ba ka na ko, Maymay? Ha? Pila na nagkakahigayon nga mga agda ko nimo, pero sige na ka balibad. Malain nagig ko nimo kung mobalibad ba ka na kauron. Sige na. Doon nga tagaon. Libre na ko. Peace. Sige na lang, good. Nabusog ka? Oh, thank you, ha? You're welcome. Anong nitutok mo ka na ko? Walang. Nitutok lang ko sa babae nga akong gusto. Naanasag ka, ana. Red, kaslunon ako. Kaslunon pa lang. So meaning, di ba mo minyo? Meaning, pwede pa mailog. Red. May bahagi ka na dakoy ko gusto ni mo sa una pa. Pero wagid ko ni mo tagi chance. Red, oyab na mi si John sa di nagparamdam ka na ako. So, sa ato ba, kung di mo uyab ni Jan atong time, may chance di ko ni mo. Ambot. Siguro, wa ko may baw. Sa'yo matubag. Murag, doon na sa gigi kay na-feel ako. Di na kakasulti kay mado ka makasa. Red. At least now, kay bahon ako. Hold yourself in town, day ha. Miniuno na ka. Ano ni-entertain pa man in town kang Red? Uy! Para ka turag gani. Di-entertain na day-dayo na.
Siyempre, bukal ko sa mga relasyon ni John, no? Kapila na ako gibalik-balik niya nga miniyuunon na ko. Pero gayong gadag-o sa Redwood, kaila jud kay ko anak niya. Bisag nahibaw na siyang doon na kanay fiancé, mangita gyud gihapon na siyang paagi aron matagad ni mo siya. Day, Ato na ko, babe. sure ka mo ulit gid ka? Ani na lang kakatuog din sa kong apartment. Ayaw na. Tingalihin niya, di ko makapugong sa kong kagalingon nung doon mitabo na to. Gusto ko nga inikasal na to, babe. Ikaw, good. Sige, babe. Amping ka, ha? Ikaw po da, ambing gani. Ikaw rabing usa din sa imong apartment. Ayaw ka bala ka. Safer ako din eh. Okay, sige. Bye. Good night. Good night. Ay, salamat. Day off kita na ako, ugma. May! Red? Ikaw? Recorded by X Thunder Gaming. Nagunsa ka din eh. Ibisita na mo. Red, Ganina na ba ko din sa gawas? Nagpaabot lang ko nga malakaw na si Jan. Di labok na mo pasudlon? Uhaw kay ko na. humana kang inom og tubig. Pwede na ka mo pauli. Laya po. Pag-ubaga ni pag-abot na ko, papaulio na madahin ko nimo. Red, sayop ni. Kapila na ba di kasulti? Ngamin yung unon na ko. Sayop? Ano sa may sayo pa ni, May? Ngawa man tagibukat. Gusto rin kong mag-istorya ni mo. Unless, makuyawan ka nga doon ay mahitabo na to kay kitarang duha din niron. Nga nagkipaduali mo imong nahong dinhin ako. Itukmot ko. Pauli na. Pati Red, nakasahan ako ni John. Dili ito mga itong gibuhat. Pero nalipay ka. Kaya kung wala pa, di ko na upasag na mahitabo to. Nato, di ba? Natinta lang ko. Natinta ka tungkol kay gusto sa kunin mo. Mahal ako sa John, Red. May, di pa mo kasal. Pwede pa ni mong usbo ng imong nauna. Red, please, pauli na. Okay. Sige. Di ko gusto masukupin ako. Pero, May, sabang ma-feel ako nga ganahan sa kanako. Dili ko muundang hangtod. Dili ako'y imong piliyon. Red. Oh my God! Gada ko ba ng problema nga imong gisudlan day? Uy, naunsa man ka! Dahil nadalang ko. Tugaan ko sinuot, Pia. Nakagusto kang Red, no? Ha? Hala, galibog ka. Ay, ko inamahal ni Masiya. Ampot. Oo, ako mahibaw. Sana man uy. Day, tambag inamigan ning ako, ha? Timbang ako no pag-ayo kung kinsay mas bugat nilang duha ni John para nimo, mintas wa pa ka makasal. Day. Babe, pasensya na ha. Kung mapos pa ng date sa tugasal.
Saan nga niyam ko sa papa sa ospital? Okay ra, babe. Nakasabot ko. Luuyan ni Tito, eh. Maulagay. Di pa kuha ng babe nga mawa siya. Gusto ko nga nasa ni kasal na to. Babe. Babe, ayaw ka pala ka. Mag-ampol lang tanga ma-okay ra si Tito. Huwag ang kasal makahuwat ra na. Mas importante ang health ni Papa nimo. Salamat sa pagsabot, babe. Unta, dili mo sa mga imong una-una. Mahal kay ka. Kung isaan na ko, kung maminyo unta, ikaw niya ang pinakalabing malipayon nga asawa. Kay maningkamot ko, babe. Nga mahatag na ko nimo ang life na deserve nimo. Babe. Hi, love. Coffee, ah. Love? Oh. Cute man, di ba? Red. Sa gawas na magstorya. Kita nga rin baka dungugon niya ang uban din, eh. Love. Nga nang may ato mo kita din is gawas nag-istorya. Red. Hunungo na tani. May. Dili ni husto. Mahal na ko si John. Nga nung di naman lang ako ang mong pilion. Ipaw kong mahal sa ko nimo. Red, please. Kausar na tumahitabo. O bisip ka at dili na tumausban pa. Maong please. Kung mahal kit ko nimo, respeto ang akong desisyon. May. I can't blame you if you hate like gasoline on a fire. Dakong sa kaayo nga doon nahitabo na mo ni Red, samtang kami ni John. O grabe akong konsensya. Nahibaw magod ko unsa ko kalab ni John. Ay plano kong mutog aniya sa tinuod pero nangita pa lang kong timing. O giandam na sa nako kung kaugalingon pananglit, dili madayon ang among kasal tungod sa nga akong nabuhat. Binhin na lang ko tob. Dagang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga mga higalang kaagi ni Maymay nga taga-tagbilaran Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga naguluhan, to know I hurt you. To know I hurt. Ang mong kaagi, gibatan do sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ning tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.